Okay, what's up ka-adventure? Atong kariwan ang panginabuyan sa mga katawan diri sa nag-ani kaning harvester. O ka-adventure atong kariwan karon nya atong nihangyo ta nga musakay ta sa harvester. Makita karon ka-adventure ang nag-harvest karon sa humay. Ang mga harvester ka-adventure, makita ka-adventure. What's up ka-adventure? Nata karon diri sa makita na to ang humayan. Makita na to ang humayan ng iting. At makita karon ang harvester karon ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Nata karon diri sa nag-harvest sa humay ka-adventure. At usa po ni siya kapanginabuya sa mga bulanon. Kining harvester og humay ka-adventure atong interviewin niya ang operator sa harvester na makita ka din siya. Dali lang siya maaani ka din siya kay gamitan siya og harvester. Dali ra kayo ang harvester ka din siya na makita karon. Makita karon ibalik na po sila sa kaluwang ka-adventure. Makita karon ang harvester karon nga nag-harvest sa humay ni inong iting hapos. Makita na ito mga ka-adventure, ito na iluwang kasako nga nahuman o harvest. At makita karon dalira ka-adventure, paspas kayo ang harvester ka-adventure na naidwa kasako. Okay, what's up ka-adventure? Nata karon diri sa
atong operator sa atong harvester karon na karon diri. Ano ba inat daw kasi inat daw. Ulit to.
Isaod ka adventure. Makita ka ron ang humay nga isaod. Ang imo dali mo di mapuno ang imo dali no? Ang imo dali di mapuno. Ah. Ah, oo. Ini makita mo pupunta sa bikas. Oy, Carpenter, makita na to ang humay nga gikaon sa harvester. Ari diri ilo ang Carpenter, gisawod og sako. Makita na to, Carpenter. Ang level o nalabay puno na ba ang tuwa diri sa uday nga na ito bugasan Carpenter kini mo rin sa bugasan kini makita diri ang level o nalabay puno na ba ang humay kung mapuno ni bigas to ato ba ni bigas Carpenter na makita karon nasa karon sa harvester o humay so makita karon ang mga nasa bugasan na asay mga dugay na mo dali dong dugay na sila Carpenter o sa man kanang inadlaw mo? Porsyento sila Carpenter pareha na mo driver dakot ila magpipili ko porsyento tagis ang sako. Mga kuha mo, napo ka sako, 100 ninyo. Ang driver, pero may iya. Ha? 50, kinito ninyo. Okay. I-divide mo pinakabuok. Pwede ganito ko diri, ang pikas yung sila. Okay na di mabiyak pikas? Okay, Carpenter, natakaroon diri sa nag-harvest o humay sa harvester Carpenter, makita karon. Kisa nga nimo? Pinido. Lalin. Shout out ko ni Sir GR Lalin. Kisa nga nimo daw? Jirik Lalin. Shout out ko ni Jirik Lalin o ni GR Lalin. Mao karon nasa bugasan nasa Carpenter. Makita na to Carpenter. Wala pa ito na humay, wala pa katikog Carpenter. Pila na kasako nyo na katikog karon? 23. Wala mo sa karon? Sa makina, banha kayo Carpenter. Ang makina, kita natin Carpenter ang mga humay, mga humo, nga nasuot na sa sako. Paspas na doon kanang harvester Carpenter. Kung mag-ani, ulot, kay laman kayo, bugay. Dali lang Carpenter, nakita, mahod kayo ng humay. Hindi ko masayon kasi niya si Jerome. Mo na siya kuha hakot sa humay. Si Jerome hapos. So makita Carpenter siya may hakot sa mga humay nga na harvest sa harvester Carpenter niya isakay diri. Sakay mo diri Rom. What's up Carpenter? Nako karon diri sa humayan ni Nong Iting hapos. Unya na yang bata si Jerome mo ni hakot sa humay nga na harvest sa harvester Carpenter. Pila ida di mo Rom? 28. 28? Pila na kasako mo na hakot Rom? 11 na ni. Kapag Carpenter si Jerome tighakot Carpenter.
Ganina kang naghakot rom? Oo. Onya, tulo-tulo rin karga. Asa man ihato di mo rom? Tanay mga pinail dito? Pagka-adventure, gihatod na ni Jerome ang mga humay nga naani sa harvester. Dali ra ka adventure. Asa may dali rom ang harvester og ang mag-ani. Asa dali? Harvester. O ka-adventure yung Jerome dali ra ko ang harvester kay na nagkarga na naghakot naman siya sa humay nga naani sa harvester. Okay. Asa dadon na ni Rom? Okay, dadon ni Jerome diri. Okay. Hi. Yan. Sinong sa Jerome kami nakita na to, kita din nakat. Humayong udto nung iting. May udto. Pila na kasako ang na ani sa harvester nung? Bawo kay karon pa mo ko abot. Karon pa abot kad video sinong iting. Ay gihangit po ko dito pur sakay ko dito nung iting, nisakay ko sa harvester kay ako. Kay partner siya sa panginabuyan sa mga bulanon. Namang koy channel po sa mga panginabuhi sa bulanon. Kanang sa may dali nung kaning mag-ani og mag-harvest. Dali ra harvester. Okay, kadventure sa atong gihimamat karon si nung iting hapus. Ingon siya dali ang harvester kay makita man nato kadventure dali ra ang harvester. Puntas mag-ani kay mag-ani mas langan to kay magtapok pa mas humay nung no. Unya mas lami kay nung ang humay nimo, yung basakan nung ang mga uhot mabili na uhot. Bono pot. Maabuno po na uhot. Dako jud katabang. Okay, ka-adventure na ako karon diri ni nung iting hapos. Siya tag-iya sa humay nga. Dako ko pasalamat nung ha kay nakasakay ko sa harvester pod man sa imong basak. Mo ni siya kanang mo ni siya nang hid nga uwahin. Mo na nang hid na uwahin nga na pananghid. Kanya makita na to ka-adventure kinakusgang bata ni nung iting si Jerome hapos mo tig pasan tig kuha sa mga humay nga natapok sa harvester. Siya po tig hakot. Makita kayo na ka-adventure ang nindot kayo nga panahon diri sa Barangay Bulilis. O ka-adventure, dagang salamat sa dagang kaway nung iting. Dagang salamat nung iting og nang Shoni hapos. O ka-adventure mo toy tag-iya sa basak nga atong giadto karo ganina katong gi-harvester. Dagang salamat sa tag-iya. Shout out ko niya sa pamilya hapos. Adventure o ka-adventure guman atong nag-harvest sa humay ni nung iting hapos. Ari to ikarga diri ka-adventure diri sa ELP. Ang tag-iya aning harvester ka-adventure taga lungsod sa Itapes Sir Lugod. Shout out ko sa pamilya Lugod. Tag-iya sa harvester. Ari ikarga ka-adventure ang harvester ning human didto ka-adventure. Daghang salamat ka-adventure. God bless. Maghinaot ko nagmalipayon sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Adventurer. Ayaw kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghang nga video. Daghang salamat ka-adventure.